Naguna sa tumasgutanan karong butaga mga kaigsunan, kapulisan sa lungsod sa Mindanilla padayon nga nag-imbestigar aron pag-ila sa inahan niya itong usa ka bata nga napalgan ang ulo ni ini nga gitangag sa iro. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad may galapuela sa mga nangaon karon. No mo ni nahitabo kagahapon pero atong gisubay mga higala kagahapon gilubong naman dayon katong ulo mga higala in town sa bata. Straight to the point. Ato tong sayron mahigala og dugang pagyod, no? Unsa man to bag-o gito na tawo tong bata, kay ang picture magud mga sukit paminaw medyo gahi-gahi naman tong uluha og daghan namang buhok, no? Pero tingali pod og duna mahigalain matawo nga bata ngayon adto nga kadaghang buhok. Ato ni tagag pagtagad pero unsa man atong paghinaot sa atong Mindanilla Police nga ilang klarohon sab sa pag-imbestigar ni og pagsubay sab sa CCTV. No, kay lisod usab kayo mga kagalaan nga human ato maong panghitabo, gilubong na ang ulo mo raman og tinapol. Straight to the point.